Ngano mo uho man kung ipakita kung naong organic naman akong naong. It's me, organic peace. Diha ni nagsikat akong naong nga organic. Hindi ka makuyog. Asa lagi ta? Librehon nga tika sa hukda ko. Librehon ko, sure. Sure nga ako sa search. At pilang hukda-hukday. May pihatag na lang mo kwarta, ibayad sa cargo para mo larga. Paulama lang kong kwarta, Crispy. Nya pairi ko niya, pabayama ko, Grace. Asa ka rin, mabayad pa kasi ang utang, manghiram pa siya. Muna niyo kung sa kada ko ato ang... Uy, Banisa, bayri na ko sa utang. Manisabi, unsa ka mabayad. Nanghuwa mo na ko hatag kay kudayon niya. Mauna lagi na ingon. So, pila kong utang? Mauna Pila lagi na. 200. Ay, di ko mo daw 200. Ako ba'y nagpalit sudan, bugas, gaha, niya, gibuhan. Di ba, hindi siya mo daw. Ma, 100 dito yung utang. 100 na bitaw kung utang. Ay, pag-anak Banisa, oy. Ma 100 na kung utang ay manghiram pa manggani ko kwarta. Sige lagoy, kwarta ni Banisa. Lupig kay kuan niya sa tinaguay. May naroon na nga iba. Wala Kung ganito yung kwarta, hima na lang mo, Ibi. Sus, ako, minuwa nang wala. Magay kwarta gani. Manguan na lang ko, Gris. Mangabit na ko, Gris. Pangabit Sige na nga, Huwat. iatod pa ka na mo. Asa ka mga bit? Mangabit ko. Ikaw na Huwat. lang kaysa kami ang mangitag magkabit. Ikaw na lang. Mangita ko kabit, Amerikano. Di po ko mangabit ang mga baho, eh. Kaya na makakwarta po, minum. Tara na, kana po makakaon po miglami, makasakay, migsakyanan. Huwat. Mangabit ko. Uy, barato ro kayong Ferrari World. Mata 195. Inyo pa na istabang sa mga tao karon nagutom sa Pilipinas yung kwarta. Mashare pa ninyo tagahan. Atay Banisa saba kay. Mashare pa na ninyo sa ang Ginoo pa ni muhatag og grasya ninyo. Oh, basta So, imo may librehon. Kaya ni share makasi mong blessing sa amo. Akin na ginuuday. Mga wala man ni kaon. kamo mga dalo mo, ang Ginoo di muhatag ninyo grasya. Mag, Tanawa ko. ingan ganiti ka, ingon man ka nga mangita kag uyab, so pangita na. Tanawa, ako sigo panghatas pobre. Tanawa di jud ko muwag trabaho. Blessing kay ko. Mao na dali di kay trabaho mga pila ra pud ka buwan adlaw. Oh. Maro gyapon kay blessing man ko. Ingo magin Murag tayo na error bang. Ingo man Ginoo nga blessing jud ni sa luna bala. Mao ni karon giatas Ginoo para sa ako jud. Unya, di man naman tong istoryahan ayo upuan. Nya, unsa man? Ang akong gipangutan. Grabe sa iban to. Unsa inyong ipangutana? Librehon ba minimo pagka kay gigamit naman pud minimo sa imong video. Dili ko mo libre ninyo kay wa man ko'y kwarta kamo mamayad mo sa mga Mo utang. gani mo bayad mi sa imong utang, amo ibayad sa imo ilibre. Mo na giingon. Utang bayad singil kay maningi. Naningil gipaugat-ugat jud kun di gi mo mabayad kabalo ko gisilduan na mo niya wa jud mo Wala oy, hatag. gahapon pa mi gisunduan. Gahapon pa ko gisunduan. Yan ang Inyong lula inyo jud gipaantos naglubog ba inyong lula? Ma-promise mo ko nang ilad. Gahapon pa ko gisunduan. Di ba work ko Neben, overtime? ano pag ang pag-girl kumain Naglubog ang tiguang ba ya ingon siya. Nag-message ka, Ambay si to eh, ako, ambay sa manghiram siya, kanto na ba? ako, ako'y cash, dili kayo, pa ko nag-withdraw. Puwa man ninyo gipahuam gato nako wala di na ko maningil ato yahaw na lang to. Napa mo gani siya, utang na ako. Ambot ninyo eh. No? Patyasan na inyong radyo ba ni sa unsa mas Ruben wa na pahuway istorya ay gani Apil man daw paguntag. siya, Ruben, librehin mi, be. Librehan mi. Kamong duha kinana mo bayad mo sa iyong utang. Librehan mi, be. Oh, ikaw na lilibre na mo. Dara among karton oh. Ang ako, librehan Mao na ako. Grace, mao na kuha niya, perting dawa nagload di mo hatag sa isug doon na eskwela college wag ginang hatag load. Kuy, ako'y tighatag nila load, oy. Nangay magay-load si Duldes karon. Ya lang ka. Wifi ka. Ululuhan lang ka ni ate ni mo perminti. Uy, binartihan to na akong boknoy, uy. Dihan. Dugay na kayo to na akong gisaan. Baw ninyo eh. Tatlong galing buwan, dapat na-cut off. Wag mo nagunahunan lula ninyo nagkalibang ba ya. Naguol man gani ko. 3 months gani. Dapat kuan na pa ni allowance that within 3 months. Naguol ba ya ko kay naglubog ang tiguan. Si Nico noon ang Mangupa panglimpyo mo diha. Inyo na sa naibilin na inyong mga kikan under din yung kwan. Nagkait pa ng balay, nagagipuson. Unsa man ni diri Grace, gano'n inyo man gibutang ang kining lagi anak ma. unyang mabasag ni kuan nag-alak sa wine. Uy, kinsa may ako
gihugasan. Unya kinsa may nagbutang dira sa kuan. Ayaw, uy, hugasin ang kamot niya ilain. Ma, gikamot ang akong pangutana kini gibutang na ko diri gihugasan. Kinsa nagbutang diri? Wala ko kabalo kasi Oh, butang si ate walay siguro mutugan. mo si Ako ate. oy kay gibutang niya sabon sa mga plato ko. Oh, mao gani akong gipauga kay murag gitrapuhan man tapos na Di, hugasan na niyo, sabunan ninyo katong kuan para masinaw. Wala, ana ra na ako ra bahala na. Ana. Mao lagi din buhala niya mo mabasag da bantay ka lang do bahala mo do. Anang duha oh, mana nag-iimbyo kana rang duha ang madumi. Kailangan ba yung mag-amping ano mga gamit nila kay saligan pa mo sa usap. Kinsa wala na amping diri na gamit. Ako nag-amping ko. Makabuwakan sa fairware. Usara man puto. At least tupperware to ma. Uy, Nadakdak man ko diha unsa ka diha unsa inyo pangitaon dakdak ang ulo unta pero mabuak. nag-video ka, nabalik na rin mong damit. Ay, Ugawan man na siya. patako lang ko gawan. Madawa, enjoy ka niya. Kamura hugawan. Kamu hugas mangaon mo diha. Di mo may nagay karon aris-aris na. Kamura gi mo Of course, you know us. hugawan. Gipil pa naman mong day off. Pariyo lang mo da. Ganyan talaga yan. Kung dalon ko nyo, kamu bayad, di ko mo bayad. Kaya ko kwarta. Mo gani mo bayad ko sa kung utang. Sa na nga nung kuha mo ni mo ni Vanessa. Wa magay, Ruben, si Lula biya, no, nasakit ba ya, naglubog. Walay nagatiman. Kabalo biya kanila kung way kay kwarta dito ipadala, dili mo atiman. Naglubog ang tiguang uy nang ningon ang asawa ni Milyo nga pag abot daw niya naghigda si mama daw niya. Karon daw wala gid kuno sila kapalit og giturid. Nagsige daw ang tiguang daw nagtikungkong. Tiguang na ba na sa Sintay City na may edad na. Sila pag di ka taga magdahatag kwarta ilan ang labay-labayan, wag ikahatag pagkaon sa tiguang. Kasab ipo na imo mga igsuon. Sa pagkasaba wa po tay kontak nila cellphone pud. May kayo mong benefit ang mga tao na dito ni Lola. Wala siya kahatag bisag. Si Hubag wala gud kuno mo atiman. Naguul ba ya kung mauna wa ko ganay mo trabaho. Akala ko na nakinahuman. Wa maguganahe kay mag-live sa FB page kay nalain na nga ako ang hunahuna lain kay ka mag-live ka nakihuno na ang problema. Asa may ipadaan ako nga ang kwarta naikargo di ako ginawa bit-bit ko sa city ang tulo ka karton bugat ana. Kinahanglan ako nang ipa-send og sunod adlaw. Sa mga kwarta na diha nang tuti kwarta gipahuwaman sa nako. Talong libra. Sa Hinibro. Uy, sa Hinibro. Wala ay na basketball sa Pilipinas ba napili daw. Pait kayong kinabuhi. Agoy, nagsakit akong ulo. Mga kapobre. Sa pagsilba ng mga problema. Kinipis Grace. Leche. Unsa mang lakaw mo, unsa mo? Mo palit lagi mig Jeff. Dayo nga ang Jeff. Ngita pa biglalaki mapaghuwat. Paliti po kong tip bi sa cargo bi. Ito sa Dirham Plaza. Pero makasulod naman ko sa mall. Oh, Sud na sud na dito. Kay green naman ko. Sud na. Problema wala mong korte lagi. Bayari ko bi. Bayran ganit ti ka kuyo dito ko ang machine. Dako ba kag utang na ko, Grace? Hala ko nagkadako ka na. Yagi si Mana, ako ba'y nagpalit og mga chichi-chichi sa kusina. Grabe uy Wala, nagkadako dili. akong utang dai. Kamu manggay untay magpakaon ako. Unsa man baliktad ang panahon uy. Oh. 100 lang kung utang kas. 100 na balisa. Oh, kas 100 lang kay pila di ay. Di ko daw to 100 oy, nanugot taon. 100. 150 day. 100. Ala. 150. Iyo. So ang akong 200 to 50. Bahala, Oh, mautang di na pa na siya madawat. Si Grace 350 ng utang ni Grace na ako. Kaya pa na siya utang ako ni Agibuan. Si Quinta wala bayri. Maningil jud ko. Uy ma, ang 20 gikuha ni ate. Oh, pabayra si 20. Di mo bayad. Dili siyang bayad daw. Di na mahimo pabayra na. Wala na i-pray din sa UAE. Nagplano pa naman ko, kay bayad si mo 500 sus 350 naman di ko kailangan. Apa na? Ako na to. Ninduta po na. Nagplano pa man ko 500 ako ihatag niya. Ay, Grace, sa 50 na lang ako. ninduta po na. Sustain na Grace. tayo Grace, for salamat. long storya. Grace, salamat Gisa. Tagawin sa bangin Wala na Grace. ako ato. Wala na. Wala na. Ano siya? 350. Ay, bahala ka Grace. Ikaw ra Grace. Naunsa man taong ka Grace. May pa ako istorya. Natuyok-tuyok na na yung storya. Ay, naku. Tagay po 500 Grace. Kaya ako ipakargo ng Grace. Ano yun na Maluoy siya ka. ay?
Maluli ka. Kasan ko kusuging tubo. Share ba? Sa, ano siya nga, ano ra daw? Ikaw ay Pagbantay lang muna akong makakubra ko kusildo, pikatan jud muna ako sunod buwan. Ano? Oo. Di na dyan minimum makita sa imong vlog. Bala ka na. Ay nga naman eh, Sige na kang benefits na mo daw. mabuhi mo po na akong vlog. Wala magani sapi. Wala ko kasakay sweldo. Mabuhi mo po na akong vlog ug wala mo kay. Robin, pwede mami pira, be. Palit na mo og kuan. Lalaki. Wala kakapoy anong lalaki. Asam day butang ang buhok ni Robin Vanessa. Nas bulbul. Kay nuwayon ba ni mo? Nasa bobo. Judgmental kayo ko. Kauna-una ba? Grease. Lalaki. Maligo na ka Grease kay balakaw ta mga magkatagawas. Wow, kay libre kay kita kay kwarta. Kuyog pa siya nato, day. Ano siya, dito siya mukha kaysa na, palibre yun, kanya-kanya na dyan eh. Hindi ko nyo dalon di. Oh, Mo. ano ka, di ka mo kuyog. Kaya ikaw mo pa Byron. Bahala mo din lang kumukuyog yan. Ito na po yun. Bahala mo. Sakit sa kutiyan ninyo. Ay, ato na kaya. Mauting mga bata na ko mga protocol kayo ba? Yan din lang ko kutubong salamat ay ayo.